maayong buntag na tuntanan. So, fiesta karon ni Santiago Apostol. Very human kayo si Santiago. Yang inahan na ngayo jug koan, no? Pabor sa Ginoo. Kayo kay pabor. Ya, kinahanglan ha ang akong anak kung maghari na ka Lord, kinahanglan imo ning sinaligan. Siya ra jud. Ginindihan ako ka anak moy pinakadabe sa 12 apostoles, no? Ay kalimot Lord ha. So palaka sa system. So very human. Kita na to si ang pamilya ni Santiago Apostol, the same with us, palakasay, pasikatay, poonhanay. No? Pero lahi di ay, ang mindset sa inahan ni Santiago, dili gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo, ang gusto mo din mo mulabaw sa tanan, niyon siya. Yan yung gitawag yung mga apostoles. Yang gingnan, ang nasayod ka mo ng mga punuan naghari sa mga tao o ang mga kadagkuan nagmando kanila. So, manili gusto sa Ginoo. Kining tawhanon nga pag dumala sa kalibutan. Ang tawhanon ng pag dumala sa kalibutan, ang mga punuan naghari sa mga tao. Kini siya gusto maghari-hari. Okay, the church is not dominion. The church is communion. Liko na ko, ah? The church is not dominion. The church is communion. Kung magpasabot nga, obispo ka, ikaw na'y magbuot sa tanan. You need to listen. You need, ikaw mong jilasi kay obispo ka. Ikaw mong jilasi kay pare ka. Pero magpasabot nga, hindi na ka mamati. No. We need to listen. No, because the church is not dominion. It is hierarchical church. Hierarchy ang simbahan. But it is not related to dominion. No. The church is communion. Not dominion. Ang simbahan di dictador. No? Muna nga, kabantay mo, masa ko na ito paghimog communion. Muna ni. Masa ko na ito pakikiusa. Communion. Synodality. Balik-balik sa diocese na ito. Synod. Mag-uban ta. Manay highlight sa simbahan karon. Mo manay nisulti ni Kristo karon. Ningon siya, kaya ang mga hari, God sila rin magbuot. Sa ilang huna-huna o sa ilang gusto. Ang mga hari o mga pangulo ng kalibutan na, ayun lang yun na sumpaka kay matang-tang kas trabaho. Yan naman ilang huna-huna mo na ibalaon. Ang akong huna-huna mo'y huna-huna sa Diyos. Ang akong mga pulong mo'y pulong sa Diyos. Ang akong kasuko, mo ang kasuko sa Diyos. Ang kapungot nako, mo ang kapungot sa Diyos. Muna siya. Dominion. Kasi gusto sa Ginoo ang atong pamalandungan, kitang tanan, no? Kung usa ka ninyo, buot mahimong dako. Kinahanglan niya mag-alagad siya sa tanan. So, unsa day measurement, nga mahimo tang labaw at ubangan sa Ginoo, willing ba ta mualagad sa usag-usa nato? Bisan pa imong anak, bisan pag ubos nimo, willing ba ka mualagad sa tanan? Nga ang nitabo ron, alitas kalibutan nun, basta wak mubutan nako, ayaw na gahig ayuda. Kaya mga tawa naman ang butan nako. Tubig, ay nagayag tubig, ay patipas na. Nirisi na sila. Kaya wak mabutan ako. Muna ang kalibutan, di ba? Pero ang tinuod di ay, sumusunod ni Kristo, mapare ka, naa ka sa gobyerno. Sa isultis, Ginoo, malikon ako. Ang gustong mahimong labaw sa tanan, mahimong dako, kinahanglan, nga mag-alagad siya sa tanan. So, walay pili. Madato, mapubre, yang alagaran ng tanan. Muna ang tao na nakasunod sa kabubuton sa Ginoo. Walay pili. Na may uban mo pili, akin ni dato ni, unahon ni nako. No? Ang pubre, unya rin no eh. No, maniklaro ng tohanan, ano ni ama na dere. No. So, mata pubre. So, kita di ay tanan, kinanglan, mo alagad sa tanan. Muna yung unang requirement sa to Ginoo.
Kung gusto ka mahimong labaw sa tanan, ayaw pagpili-pili sa imong alagaran. Ayaw sa pagpili-pili sa imong serbisyuhan. Kung dili, alagad sa tanan. O kung usa ka ninyo buot mo labaw sa tanan, piyaw na po dahi. Kinahanglan. May challenging kayo. Kinahanglan, dili lang kayo alagad sa tanan, dili lang ordinaryo nga pag-alagad sa gisultin ng Kristo. Itong gusto mo labaw sa tanan, kinahanglan, magpaulipon siya sa tanan. Not just a mere service, but a servant. Public servant. No? Masa ng servant? Ulipon. Sulugoon. Wala mo yung si Kristo, wala itong basahon ang iyang kuan, wala na yung mudahig din, ina lang nga, sulugoon ako sa Ginoo. Ego ako nagbuhat sa angay na kong buhatan. Isip, sulugoon. Ako yun, nagmingon kag, oh, ako, tungod yun na ako. No. Kung wak ni, kailang mga tawahan, wak pa ko, di yun na kahuman. Ina nga, sulugoon ako sa Ginoo. Nagbuhat ako, unsay, angay. Nga, mali pa yung Ginoo, anak. Nga naman, nahimo kang servant sa tanan. Isang ko sa imong mga anak, suko kag suko. Kisa ba ko? Himo ka man, sukoon ko nimo. Ima, yama na ka. Tatay ko nimo, yung sukoon ko nimo. Pagtarong niya. Ana, ani na ka. Nag-out na ka. Kung saan eh, bisan sa atong family context, kung kini, abi ninyo, kung kini, malukmay yun mga bata ninyo. Kung naanis, duha nga element sa tatay ug nanay, malukmay jud ang mga anak. Andam ka mo alagad sa imong anak. Pag-una-una nga, ni kadako po daan eh. Kini na po yung without counting the cost. Dili obligasyon sa inyong mga anak, kamutabang gani. Ang inyong una-una ba sa pagtabang sa inyong anak, eh, ni kadako ane. Obligasyon jud ko nila. Dili. It is your mission. Kini akong gibuhat, isip amahan, isip inahan, mission man ako. Di ka mangwinta. Mga anak, asal yung mga sweldo? Di, kulikta ka. Ay, sayob na, oy. Oh, mamuyboy na ka sa mama. Ay, sayob po na. Mamuyboy na ka sa anak. Sa bata pa mo, sa... Nga karon, tiguang namin. Di, ang yung mga sweldo, ambi. Namura na. Oh, dahil ba, dili na, dili na. Nagpadako ka sa mga anak, hindi aron para ni mo. It is a mission. It is a mission. Di ba? Ikaw muna yung muna una, di na mission. Consumission na mga na. Consumission ng kakadaan lang. Muna nga, nindot kaayo ang, doon lang ka-element ang gusto sa Ginoo. Authentic service, kaduha is real servanthood. Ay tinud-an ay jud ato pagpanglagan kaming pare sad. Authentic ba ni? Ngini. Mo lagad sa tanan, way pili. Ya kung mami mami ra po yung tagdon. Oh, mami. Adi. Ay likado no. Ya ato mang mga gimuta. Di managad. Ano na? Dili na namo. Ya kung mga dadin-dadin mami mami no mo text. Ah, may problema. Oy. Pero kato mga ultimo intern nga magpahilog, sa busy si father, busy ko ayo si father. Yung mga pobre na gini mo tawag, delikado ng parian na. No? Yan naman, alagad sa tanan. Wa ipili. Alagad sa tanan. Nunya, magpaulipon sa tanan. Anda mata magpaulipon sa tanan. May challenge na to. Kung pobre magpamisa, way pare. Ya kung dato, mag-celebrate ang mga pare. Napay obispo. Ay, no. Tinoo nila. Abi nasakitan ko tong usang adlaw, kaday pobre na matay sa laing parokya. Nakibaw mo, manay ha? May pobre na matay. Kaday dato, kinamatay. Bispikas. Unya among pobre silingan sa dato. Tinood niya, pobre naman tayo. Pobre yung tao, nag-request sa pare sa ila parokya. Wala dito. Kaya busy ang pare. Yung sila, ang ilang silingan, dungan-dungan na dyan kamatay.
ito ang nito kumplito man. Ito pa'y laparis priest. Maliban, no? It is a painful reality of our church. No? Oh, pangobispo. Ito ang mga. Kumplito ay nagka-celebrate. Gano ka na? Gano ka na? Muni, challenge na mong mga pare ron. Kung pobre, busy. Pero ribod tanan, ha? Nasagitan lang ko sa mga unga na itabo ba? Hindi available ang mga pare. Nasa na ito, available lagi. Hindi nag-celebrate pa. Iba mo, ni-text ito ang pobre, God. Ang pobre, ni-text. Kadre, kini, palagi may lugar na mo. Na kung dato lagi naman tayo, laghan lagi mo. Di ba? One time, gigani sa kong professor ha, dito seminaryo. Kadadlaw man may magmisa. Bagting, ting, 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 ting. So, nagbata na mga. Yun na mong professor. Ang kamay raman mga nimba. Sabi mo, tapulan kayo mga nimba, mga sinaristaha mo. Yung kapari ninyo, anong kugihan ng mga umisa? Anong kugihan ng mga umisa? Sa seminarista pa mo? Tapulan mo simba. Yung sa mga pari na, tagpo na ang misa. Saan akong pag-reconcile, anak? No? Sa seminarista pa, tapulan mo misa? Sa napari na, kugihan na kayo mga umisa? Ano mo na? Wala. Naulipon ba ta sa kwarta? Or naulipon ta sa tinuod niya pagpanganagan? Ano yung challenge na mo mga pari pod? Imasig ang among bulletin board, puro ramisa na kapulo. Asan itong kupisal eh? Asan itong bang sacrament? No? Wala nga, it is a sad reality to our church. Waman tayo, ordinahe aron magmisa ra. Ang misa mo, dyan ay pinaka-peak sa atong, paano? Kung ang misa na to, nabot nagpo ka misa sa isang adlaw, delikado na siya. Kung duha tulo lang, pastoral reason na siya. Nabot na po, reason of the pastor na na siya. Dili na na siya pastoral reason. Sana? Reason of the pastor. Rakit ba, rakit? Wala nga, dili na na maayo, Jod. Hindi na maayo. Kung nagkabantay mo, umalibad ko, buhar minsan, inak na na ako sa kabok. Inak na na ako. Kaya naman, natay time sa ubang mga sacrament na matumatag sa mga tao. Bahala ko, ay sapi. Hindi lang kita pasagdan sa Ginoo. Amen? Hindi kita pasagdan sa Ginoo. God is a great provider. God is a great provider. Muna isulti sa Ginoo na to. Yan yung anak sa tao, wala siya mo anhi aron siya alagaran kundi sa pag-alagar ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang mga tao. Siya jud tong modelo, di ba? Adios ang gud siya. Pero pagkamatay jud siya nato, mo tuig pinaka-climax sa iyang gugma ug paghalad sa iyang kagalingon para nato. So manay challenge nato natong tanan, no? One time nagwali ko sa DYRD. No. Yan, ang topic ito kay mga tulisan ba nga naasod sa templo. Siya kinsa man yung mga tulisan naasod sa templo. Kaya yun mga Christ, ang Ginoo. Kaya may pasabutan na may mga pariseo. Ito, gibaligya nila ang ritual sa simbahan. No? Gipahinapi na nila ang mga halad to mga karniro. Tinuray matawatos Ginoo kini mga among binuhi. Yung kinipong kwarta, ilisi na kay, kung ano, tinuray dawatong kwarta sa Ginoo. So doon na sila yung money exchanger. So ipanapi nilang ritual sa simbahan. Sumuon yung mga tawana na tulisan, sud sa templos Ginoo. Kasi mga tulisan, nasud sa templos Ginoo. Nagkaroon. Ingon ko, kinsa man yung mga tulisan sa itong panahon ron. Yan ang di mumisa guay stipend. Uy. Muon yung mga tulisan. Pag kuman akong wali dito sa DRD, ipatawag ko eh. Tayo, uy, tinudaan na yung father, uy. So, maumanay, sulti si Ebanghelyo. So, kung atong gigamit ang kwarta nga dili atua, yung para sa misyon, para sa parokya, ikaw ang tulisan na nagtago sa templos Ginoo. So, ang tulisan ay nasud sa templos Ginoo. Kinsa man na?
Wala eh. Ang pareseyo sa bagong panahon. Huwag mo na ikaw maturan. Huwag mo na ikaw maturan. Nasakitan ko kay, na ako'y usaka ito sa parokya sa usaka parokya sa Cebu. Nanindoon lang ko. Brad, seminarista ko mo. Brad, hindi din misa si father kong wine ini nga amount, 2,000 euro pa. Okay ba ora ba? I-verify sa office. Hindi mo dyan siya mamisa. Yung mga fiesta ba daw? Yan yung tarifa ba? E price tag. Oh, nagtan na to, 2,000 to. Tsaka nyo, ano lang, bisag, pangasolina lang nyo. Yung father, bukid mong gugay na amo. Posible ka, pangasolina, siro na niya. Kasi pangayuan, hangyuan lang ba kay nag-andam yung mga tao dito, father. Hindi mo dyan siya mamisa. Kung may 2,000 pesos. Umo na yung sakit. No? Ang sakramento, pili mo na. Tungkol na sa kwarta, din naka-avail ang mga tao. So muna, gingon ni Pope Francis karon nga price tag. Doon na price tag ang sakramento. O napungot si Pope Francis na karon it is an abuse. No? Muna, mga tulisan sulod sa ato simbahan. So ang mga tulisan karon mga sigawas na sulod. Sao naman nato. So, wala. Ang kuwas Ginoo, challenge na to. Tinuo dyan. So, without counting the cost. Without counting the cost. Kung muna'y gusto sa to, Ginoo. Challenge po na mo mga pare. Manin ako kayong challenge na mga pare. Dagan mo, hindi ka uyon, anak. Pero muna'y tinuod. Muna'y kamatuuran. No? O munang atong i-appeal sa ito pag-ampo at simbahan. Kung ang itong mga kaparian, huwag kita talansad. Huwag mo yung nag-spoil sa pare. No. O, unang nga, ako itong mission karon, mission sa ito pag-alingon. Ang highlight ng sa kinabuhi ni Santiago ron, una, alagad sa tanan, authentic service. Ikaduha, ang mahimot ang tinuod niya servant niya without complaining. Start, avoid complaining, start proclaiming the good news, the gospel of God. So doon ay mga lugar ron nga dili mo riba pare kung may stipend nga ani nga amount. Ako nasakitan mo ko anak nga sign. No. Yan naman, yan butangan mo tog price tag ang mga serbisyo sa simbahan. I-limit ni mo ang generosity sa mga tao. Kung ay price tag, i-limit ni mo. Pwede po mo kahatag siya more than that. Di ba? Nang ayan ang i-limit, di ba? Abundance. Ay, challenge si mga tao. Generous. More than that, ilang mahatag sa simbahan. More than that. So, ayan ninyo ang gracious Ginoo. Panghatag ka mo, ngway bayad. O makadawat ka mo sa mga panalangin sa Ginoo. Kutob gayod sa inyong mahakbong. Kutob gayod sa inyong mahakbong. The more na magunang ng kwarta, the more malayo na itong mga tao. Hindi ka magunang ng kwarta, sus, no, daghan kay panalangin. Maabot sa tagsa-tagsa na ito ka, kinabuhi. Dato yung usap ka, tao nga, ngayon na sa pare nga, imuning kuan, imuning project, ano yung dako-dako dyan, mga 1 million. Isa nga, saon ni nako ni utong na lang siya sakripisyo jud siya donate 1 million kasi ni tambo pagsunod ang project oi na triple yang 1 million ang iyang yata nga 1 million kuan jud 1/4 ra sa iyang project nga nadawat grabe no siya nga sasakitan ko to pater ang gina kadako ana pader ang kandidat trugi triple sa Ginoo ang blessing pader oi sa dili wag ko mag-expect ka na pa din. Grabe ang blessing sa Ginoo. Nidagan kayo mga testimony, anak. Dapat yung lain. Ang iyong kwarta, 100 pesos na lang yun. Nimbisita man yung berhen. Berhen sa barangay. Mga snacks man ka.
Yung 100 nila yung kwarta. Kami nangali... So, mga silingan to, nangalipay na kayo. Next, next, next. Kami... Anong katakanta sila? Kami nangalipay niya. Ang nagtungod sa mga, Diyo ko, malipay. 100 nila yung kwarta. Masa, hindi lang. No? Katong 100 nila, palitan na yung bugas. 40. Nasudaan tong 60. No, noodles ba or pan. Pero makakuhaan sila, kabuntag dito to. So, instead, ipalit niya gugas. Iyan, ipalit. O, snacks? Hurot yun yung 100? Berhin, sa mga silihan. Berhin sa barangay. Kami nangalipas. Siya nag-uul. Sorry, snacks. Kay ni at kakaroon. Uban ka ka na mo. Sa mga silingan, sila, berhin sa barangay. Kami nangalipas. So, ang tagtungon, snaps ko. So, yung gihurot yung 100, pagkaugma, kaya ba mo? Nasyak siya. Kaya diban, diban, nibutang o tunga sa sakong bugas. Hanak sa ilang puntahan. Nuktok ra. Nibutang na rin doon. Pasin na kaila? Itong tunga sa sakong bugas. Pila naman to? 1,000? 1,000 ka na? We multiply! Ni multiply lagi. Oh, ni multiply. Grabe lang yung, you know, the more you give. Pero nga, ihalat, ihatag yung kagalingan, di ba? Grabe ang grasya sa Ginoo. Masyak lang ka. You will be amazed by the blessing of God. Sige, tago na ako nagkwarta, bitaw, no? Malayo, tas Ginoo. Malayo po das mga tao. Pero kung kining, di ba, ka-character na gusto sa Ginoo, tinuod yung pagpangalagad, tinuod nga pagkaulipon, ah, awas-awas ang mga panalangin dyan sa Ginoo. Awas-awas. Abundance. Kaya siya may tinubdan sa tanan. Siya dyan. Muna nga, ayun na pag-unahunag position. Muna, unahunag ni inahan. Position. Yeah, ito. Makakupot lang dyan ko ni posisyon na nindot na dyan kayo. Lamang na dyan ko suban. Awa, mahimot Ginoo ni wala. Kaya mandaot mga suban. Yan pala ka sa system. Hindi mo ginahan ng Ginoo na. Ang ganas Ginoo, willing ba ka mo inom sa kong kupa? Yang kupa niya kay kupa mas sakripisyo. Pag-iun dito na nagsakripisyo. Appeal na. Kaya the more you sacrifice, the more you sanctify yourself. Sumo rin na ang iyan mga sumusunod, Lingos, Mother Teresa, maupo na hinungdan, Lord, niya, wapoy na imong amigo ni mo. Okay. Ang tanang amigo ni mo, imo ang pasakripisyo hon. Unang, di malalis niya, gamay ra kag amigo. Yung Mother Teresa. Kaya ano ba, di man ganahan sakripisyo. Ang samay ganahan sa mga tao, instant. Instant noodles. Why sacrifice? Instant coffee. Why sacrifice? Instant milk. Matutong yung pangkaon ganun. Coffee, instant. Kinaanad tag instant. And we never appreciate sacrifice, the cup of God, the cup of Christ. Ang cup of Christ is sacrifice man. Kung adlaw at ang pangutan ang pagalingon, are you willing to sacrifice sa mga discomfort na to? Are you willing to sacrifice sa mga wa na to masamti? And offer it to God. Yung pag-offer na to sa Ginoo, mo na real act of worship. Yung wa na to masamti ba? Ayan na yung sabta, kay life is a mystery. Life is not a problem to be solved. It is a mystery to believe in. Kinabuhi dili problema nga pagasulbaron. Misteryo nga pagapuyan. Human sa problema, nanabuhi lai problema. No? And na Lord, salamat Lord, nanabuhi lai problema. No? Dugang ipa ni Lord. Sunod, alam na po, alam po. Ayaw yun katagam ang mga problema, kaya di na mawa. Kaya ang kinabuhi, misteryo. Ang kinabuhi, dili problema nga pagasulbaron. Misteryo nga pagapuyan. Unsa kinabuhi? Dili Mr. Oy. Mr. You. Di po Mr. Lim. Mr. You. Di po Mr. Ning Mr. Lin. Mr. You. Insect. Di masabtan. Sabton pa na nimo. Muna ang problema, ang kinabuhi, dili problema nga pagkapasulbaron. Mr. You nga pagkapuyan. Dawata ta ng problema. Muna, cup of Christ. Ano po yung problema na? Lamiin ko. Ayaw! Dawata! Dawata! Magkaamdam ba mo? Ngayon si Kristo, kamo. Magkainom ba mo?
sa kupa. Nga akong pag-iim na. Kupa man sa kasakitan. Kupa man sa mga problema. Andam na mo, may inom. Nga. Ang inyong kupa dahi, inyong bana. Imno ninyo. Inyong anak, andam mo mo. Inyong igsuon, andam mo mo. Inyong kauban, andam mo mo. Andam mo mo sakripisyo sa gusa-gusa. So may challenge ni Kristo na ako, natutanan. Andam mo ta mo sakripisyo kada adlaw. Kung andam ta mo na, ingon ni Kristo, masamta na to, pasanin yung cross kada adlaw. Oh. Kamasi mo yung pasanin yung cross kada simana. Kada adlawan. Yeah, Lord, salamat kay Lord. Akong cross, ako bana. Salamat kay Lord. Akong cross, ako asawa. Ano pa salamat man ko, Father? Wala ka na yung hagwa-hagwa. Pagpangita sa mong cross. Nga pinangga ka ni mo, Lord. Kaya ano pinangga ko ni mo, Lord? Wala ko ni mo hagwa-hagwa. Akong cross, ako bana yun, Lord. No? Salamat kay Lord. Nakita na dyan ako akong cross. No? Ako dyan ipasaan ng kadadlaw. Sunod adlaw, ipasaan na niyong bana. No? Siya na yung akong ipasaan. Ikaw akong cross. No? Pag sunod, ibutang. Gibutang naman ka, gibutang ni mama na. Siya, salamat kayo mo na kong gibutang. Ikaw na pwede akong pasaan. Yan naman, ikaw pwede akong cross. Nagpinasanay naman, no? sa cross. So, nindot kayo nga, mudawat sa cross na ito kadaan lo. Ama na dyan akong bana. Ako na dyan ang damaton. Ama na dyan akong asawa. Ako na dyan ang damaton. And then you obtain peace of mind. Ako anak, mo dyan akong cross. Ako yun yung damatan. So, di na ka magtanong dyan doon. Daghan kayo yung mga kayo ubos. Kaya yun mo namang ginawat. Ako silingan. Ako, oh, ano dyan na? So, nindot ka ayo ang gisulti ni Kristo, andam ba ka muinom sa kupa nga akong pag-aim na. Kupa sa kasakitan. You will be consoled when you look at the cross of Christ. Na kayo mga suffering, dan sa cross ni Kristo. Di ba? Mahupay ka. Pero ay mong cross, ay mong rasi, i-magnify ni mong cross, ah, mag-uol ka na. Ganahan na ka mag-hikog, wala na kay lamit. Wala na lamit mo kinabuhi. Pero, then ay mong cross, ganito ni Kristo, yun ka, ka-cute, ano yung akong problema. Cute, radyo ka ayo, itandi. Nag-uba na kong adlaw, kaya pansaha sa kong asawa, akong sinina. Nag-uba na kong adlaw, kaya patuktuka, akong manok. Sus, pagka-cute, sa akong problema. So, bring your cross to Jesus, and you will be consoled. So, ang atong consolation is Jesus. Unang He is the way, the truth, and the life. Unang mo, anda makamuinom sa kong kupa. So, kana nga mga pulong sa Ginoo mo, dyan ay makakuha na to. Maka-console na ako, isipani. Console, dahang problema sa parokya, na yung mga pahaba. Father, Father, si Kwan, ayaw duulan na, Father. Kasi kami pinagtawahan na, Father. Nakatupong yung ipahabaan mo yung, Father, bantay, dyan na, tawahan na, na. Delikado ng tawanan niya. Humina rin yung katanan. And then you accept everything, no? And offer everything to Him, no? So, hindi po nalim magpare. Okay? Daghan kayo mga problema, mabuti mo, no? Pwede na problema ko, sumbang ka, pwede. No? Tanang problema, sumbukan ka. Nagkahuman sa gabi eh. Ano na ka? Mag-ata ba na eh. Tanang na negative, pero sabi na. It is a life of sacrifice. Amen? Don't complain. Just proclaim. And be inspired with the life of Jesus, a life of sacrifice. No. Jesus is our model. Jesus is the way. Only Jesus can console us. Katapusan. Hindi usa ka inahan. Usa ka magtiayon. Wa, dyan sila'y anak. Wa, dyan sila'y anak. Ampo sila sa Ginoong pila istorya na talang nubina. Masanto sila ng ginuminahan. Kabaton sa bugtong anak. Nakatudo na to. Ganahan po nagpare. Janap. Bugtong ganap. Ayaw ko pare na. Isang usang kursuhan na. Kaya na mo nila din mo. Ayaw lang dyan pag anak. Pagpare. Bugtong anak. Anak. Kaya magpare ka. Sa Kristan man. Sige po sila nagsimba. Buutan mga mga magdayon na. Nandako ang bata nga. Nasa Kristan. Paghuman. Sa college, tingin mo niya, ma, kusud ako sa seminaryo, ma, nakabasar ka, ma. Why, lami ng balita ni mo na. Ayaw, sud sa seminaryo, bugtong anak ka. Then, sud man dyan ang mata. Huwag mo nang papugong. Ah, sige na. Kung sud man dyan ka, sige na, sud lang dyan ako.
Pero nak, ini kau mani mo sa college diha. Ay, dito pagpare na. Mag-abogado ka, mag-engineer ka, magpiloto ka. Kaya ho ni daddy, unti, mami ni mo na. Tando na pong bata. Nahuman nag-college, nag-geology. Pusit yung geology. Ay, lagi pusit na. Bugtong ka na, bugtong na kang anak. Nahuman geology. Dito na sa obispo. Yan. Nay, ma, paano ko nay? Ordinahan ako, ma. Sos, perting ulas nanay. Yan yung inang ginoon, Lord. Ikaw ba? Higaan ta ko ni mong anak, imo pong ibawi. Imo kang bugtong anak na. Sa man din na imo, hatag bawi. Wajoy kay, klarong ginuha ka. Imo tang giduha. Gusto ka kwaong usa niya, usa rapo imong gihatag. Si Jesus at bagulbol at tubangan sa prosipiho. Isang tang si Jesus bagulbol, yung mga gidaya, yung problema nga ito sa ginoo. Ibaw ka? Ibaw mo? Nahupay siya. The Lord, so, bugtong anak, mpuday ka, no? Pero ang Diyos amahan, wa jud magtinihik nimo. Bisag bugtong ka. Gihatag jud di sa Diyos amahan ang tanan para namo. Nga ako, napoy bugtong anak, tihik ko. Pero ko bagulbol. Sorry kay Lord. Nagkasadyo ko nimo, Lord. So nahupay siya. No? Ngayon siya nga, Lord, mutambong na ko ugma, Lord. Matambong na ko ugma sa ordination sa kong anak. Malipay na dito akong anak, Lord. Yeah, Lord, kaya imo naman yung kwaon akong anak, basiganahan pa ka. I-appeal akong bana, Lord. Basiganahan kang kwaon, punin mo akong bana, i-appeal po. So, gabantay mo, when she brings his cross to Jesus, she is consoled. Nahupay siya. Ganun ka mahupay ron? Wata mahupay ron? Posible, wala na ito dada atong cross. Asan niyo ginaan yung cross? Tapos Facebook. Banter mong mga yawa mo. Pamaylo mo, di mamayad. Pang, ipangbutang yun niya kung mong mga naong rundre sa Facebook. Butang na kung mga kantidad niyo. Kinsa itong wala mamayad. Ano yun? Not be consoled. Don't bring your cross anywhere. Don't bring your cross to your Facebook. Don't bring your cross to your neighbor. Bring your cross to Christ. Don't bring anywhere. Bring it to Christ. And Jesus will console you. Jesus will elevate our negative emotion. Amen? So, andama mo. Muinom sa kupa sa kasakitan. Ikaduha, andam ba mo maalagad sa tanan? Ikatulo, andam ba mo mahimong ulipon sa tanan? Amen?